Kaya na po sila naguha og kawajan para isa sa garden. Na daghan na sila nakuha kawajan. Kana mga bajing manok. Namahuway sa sila kay arong mga snacks. Mapalday di mundang dai. Nung gipakatawo kang gwapo. Mo na resulta. Nang samot gud. Di mundang dai. Alaga. Akong isongo. Pagsara ko na mo sungong, kuto ko jud na. Okay. Balik kon. Dintes. Ani ana jud ang permit. Musikan na jud karong gabi di ay pastilan. Dia si busing ana. Ning lakaw kari jud kay nakuha permit gipapirmahan sa mayor. Ah? Wow. Tiga mo na si Auntie Naha. Kaya namin pinatrabaho. Dia po si Wuwog. Nagsabaw ko ni kasi aron makahigo og sabaw init ang mga trabahante. Buutan na ni Wuwog salamat wag. Karon na ang ipakita ninyo kaning gaha sa kawajan. Yan ang sila kawajan di ay. Kay ilan ning ibutang sa garden. Nawa. Parang kabisi sila dari. Ya. Ibutang na sa garden. Naagsa-asa. Pwede ra ba ni ibeng-beng long, no? Arang ka pwede jika dyan ibeng-beng. Bisan pag imong iatop beng-beng iatop kawajan gyapon pwede no. Imong haligi kawajan, imong beng-beng kawajan. Ato pod kawajan. Pastilan sa mingahan ana nakalimot ko. Aw udi ay pastilan ay bamboo house ay para. Arang kanindot kadto kawajan na lang ibabaw no? Arang sulti ang anti kana isang kawajan. Ang plato kawayan, ang kutsara kawayan, ang imnanan kawayan. Oh, pwede ang luwag kawajan. Bamboo house. Pwede man ay magkuan kanang baso no? Muog baso ng isang kawajan. Agi mong utan kawajan. Ulit on. Uy, na ito koy lang. Choy, choy, maipit. Kaning garaan ning to kawaja. Ayo, toy. Mag-utan pa ka kawajan. Long di lalim magkukawajan no? Dato bitos kawajan ning ang bagtaklong puro samad-samad. Taas long nawa. Nawa long nga. Mo ni remembrance nas kawajan. Dato ibabaw. Adyo na. Tabuan. Salong? Ay tabuan. Aman. Kawajan. Naitabuan sa kawajan? Ala luuja. Lupad. Oh, kay bugnaw magud tulong no. Ato sila magbay. Majul. Mato gani wa mo daibi. Ni pod sinong tingtang. Julin. Mo na iipit sa kawajan no? Anad ra ba ka na sa eskwelahan? Di ba na tay garden? Sinong tingtang. Mao na ni ang resulta na. Brother. Brad. Maniud O karon guys, maniud ko na me. Anami utanang ka og sinigang nga bangus. Na si Wuwog nagluto. Nami ka jud utan nga nangka guys ha. Danay sinigang. Long, alin na mo long. Ay, dyan, bendo na to? Nasa taas ani. Alin na mo long. Di ara sila gadajong na og kining singan daning sa kay ibutang na sa garden. Nawa. Murag banakin ka taas. Nawa guys. Nawa. Di ana guys. Nag-garden na sila ani. Na? Tag-asag plating ah. Dibutangan usa sa kay aron na di mga kan ang mga juta sa dapli na ah.
Dami na ni tamnan og pichay an sa paitanam dihang mga kana bitang bahay kubo, kondol patula, opot kalabasa ingana. At saka mayroon pang labanos mustasa, sibuyas, kamatis. Sari-saring gulay ani guys. Og kari pod guys tanawa. Ibutangan og ginabas para fertilizer. Ana. Tanawa guys, tanawa. Nawa. Di sila nangundang na, andyan na nga sila. Di si buwag naghaling-haling aring sa manukan.